Forced evacuation ug rescue operation gipahigayon sa Zamboanga City tungod sa pagbaha nga nasinati sa pipila ka mga barangay sa syudad. Hinungdan kini sa low pressure area. Ani ang report. Milapaw na ang tubig baha sa Kabalayan duol sa Tumaga River sa barangay Tumaga, Zamboanga City. Kamatikdan sab ang pipila ka mga balay nga nangaanod kauban ang mga inatimang hayop sama sa iro ug iring. Ang opisina sab sa City Agriculture lakip opisina sa Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory SAD nga anaa nahimutang sa mismong lugar gilunupan sab sa baha. Busa nagpahigayon og rescue operation ang mga personahe sa BFP ug Coast Guard alang sa mga lumulupyo sa mga na-stranded sa Riverside. Gipangdala na ang mga mibakwit sa covered court sa elementary school sa barangay Tumaga nga gihimong evacuation center. Gipang apod-apuran na sab sila og mga pagkaon sa barangay LGU. Sa inisyal nga tala sa ZZDRRMO, muabot sa 15 ka mga barangay ang apektado sa pagbaha ug kasamtangan gina-validate pa ang mga ihap sa mga apektadong individual. Tungod sa pagbaha, kanselado ang trabaho o klase sa tanang level sa syudad. Kanselado sab ang mga biyahe karong adlaw sa Port of Zamboanga. Sa gipagawas sa advisory sa Coast Guard Station Zamboanga, kanselado ang biyahe padulong ug Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi. Kanselado sab ang flight sa Zamboanga International Airport tungod sa daot nga panahon. Alas 10:25 sa buntag, gisirado na ang runway tungod sa grabing pagbaha. Samtang sa Isabela City, Basilan, suspendido sab ang klase sa tanang level tungod sa pagbaha. Sama sa barangay Tabuk kung asa nasulod na sa baha ang mga kabalayan, lakip na ang mismong barangay hall. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.